morning, Siargao. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga mga ka-Siargao. Ilabi na kaninyong tanan mga ka-Siargao. Happy viewing po kanatong tanan. Nakabalik na gayon kita mga ka-Siargao. Dini na sa atong programa, Siargao TV News, para napagatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masairan. Dini na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga ug sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao ug sa tibuok kalibutan. Magandang umaga po. Good morning mga ka-Siargao. Good morning Kuya G. Good morning Siargao. Minakan Charles Ken Mantilla. Salamat po. Good morning. Good morning Kuya G. Good morning Siargao. Keep safe everyone. Gikan na kang Yuel. Gali sa Yuel. Good morning og sa tanan taga Burgos. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga. Good morning Kuya G. Good morning. Usab sa akong ginikanan nga naa sa bukid Campo Langit, Villariza karon. Good morning usab sa akong mga construction workers dinhi na sa Malinaw, General Luna. Salamat Kuya G. God bless. Gikan na kan Sir RR Oka. Salamat Sir RR. Good morning. Magandang umaga og sa tanang taga GL. Salamat po. Good morning. Magandang umaga kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao, ang Lapasan, Isidro, San Benito, Santa Monica, Burgos, Del Carmen, General Luna, Socorro og sa Pilar. Maayong buntag po. Magandang umaga kaninyong tanan. Mga ka-Siargao, kamusta ang inyong Holy Week, mga ka-Siargao, ang paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Salamat po. Good morning, magandang umaga. Good morning Kuya G. Good morning Siargao. Gikan na kan Sir Leo Jen Gamil Gingging. Salamat po. Good morning, magandang umaga. Good morning kang Shindel Arcia Libay Gonzales o kang Arman Creligo. Salamat po. Good morning, magandang umaga. Dilit na maglangan mga ka-Siargao. Atong pagaseron ang kahimtang sa panahon karon, inaagi na ni Meno Mendoza sa DOST Pag-asa. Good morning, Meno. Magandang umaga po. Para naman sa ating weather update ngayong araw ng Martes, April 6, 2021. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin pong nakakaapekto itong ating northeasterly wind flow dito nga po sa Luzon at Kabisayaan. Kaya't makakaasa tayo na patuloy pa rin mararanasan ng mainit at malinsangang panahon sa malaking bahagi po ng ating bansa. At sa susunod na 2 hanggang 3 araw, wala naman tayong inaasahang anumang sama ng panahon o low pressure area na posibleng makaapekto po sa loob ng ating Philippine area of responsibility. At para naman po sa magiging lagay ng ating panahon sa araw na to, at para naman po sa magiging lagay ng ating panahon dito naman sa Kabisayaan, patuloy pa rin mararanasan po ang maaliwalas na panahon na may posibilidad pa rin ng mga pulu-pulong mahinang pag-ulan. Ang ating temperatura dito sa Kabisayaan, pinakamataas natin temperatura, posible pong umabot sa 32 degrees Celsius. At dumako naman po tayo dito sa Mindanao. Ang buong Mindanao naman ay patuloy pa rin makakaranas po ng maaliwalas na panahon. Subalit asahan na pagdating ng hapon at gabi ay malaking tsansa naman ang pagkakaroon po natin ng mga isolated thunderstorms. Ang ating temperatura ay dito sa Zamboanga City maglalaro po sa pagitan ng 24 hanggang 35 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro, ating temperatura naman maglalaro sa pagitan ng 24 hanggang 32 degrees Celsius at sa Davao 25 hanggang 34 degrees Celsius. At ang ating araw naman, inaasahan sisikat po yan mamaya sa ganap na 5:48 ng umaga at muli itong lulubog sa ganap naman na 6:09 ng hapon. At para po sa mga karagdagang impormasyon, mangyari lamang na mag-log on sa mga sumusunod sa ating pong Facebook and Twitter account, DST_Pag-asa, sa ating mga weather report sa YouTube, DST Pag-asa Weather Report, at sa ating pong website sa bagong.pagasa.dst.gov.ph. At yan po muna ang latest mula dito sa Forecasting Center ng Pag-asa DOST. Muli isang magandang umaga ang inyong forecaster, Meno Mendoza. Okay
na mga kasyargaw, ang latest updates nato sa kahimtang sa panahon, ilabi na karon mga kasyargaw, adlaw nga Tuesday, April 6, 2021 mga kasyargaw. Medyo maayo ang panahon mga kasyargaw, o ingat-ingat gihapon kita mga kasyargaw. Ilabi na sa paggawa sa mga panimalay o ang mga high blood o adunay ang mga gibati sa kalawasan, pagdalamang payong kay ulan og sugaman karong adlaw mga kasyargaw. Good morning po. Good morning Kuya G. Good morning sab sa amo Baby Altea og Ate Behan. Gikan na kang Ma'am Andam Elsa. Good morning po. Good morning. Magandang umaga. Good morning Kuya G. Pa-shoutout ko kan Sir Christopher Donoso og Father Glenn Donoso and family sa imbitasyon gabi atol sa birthday sa anak ni Sir Donoso. God bless Siargao and stay safe everyone. Gikan na kan Sir Lex Eduave. Salamat po. Good morning Kuya G. Pa-shoutout sa imo mama ug papa. Musta na sila? Gikan na kang Mami Inday. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Samtang sa unang bahin sa laing mga hugna mga kasyargaw, ang pinakaunang bahin sa mga balita, munisipalidad sa Burgos nakatala og bag-ong COVID-19 case. Naitala mga kasyargaw ang ika-15 nga COVID-19 confirmed case sa munisipalidad sa Burgos nga naila nga usa ka 71 years old nga lalaki nga naila nga asthmatic. Kini usa ka locally stranded individual nga nagpuyo sa Cavite sugod pa last year og kini asymptomatic. Sumala pa sa contact tracing niini nga niadtong March 28 misa kay kini sa van gikan na sa Cavite paingon na sa Surigao. March 31 miabot kini sa Surigao ug nagpa-rapid antigen test og positibo ang resulta. Pagka April 1 nagpa-RT-PCR na sab kini. Human niini mga kasyargaw o human sa maong RT-PCR nitong April 1. Pagka April 4 positibo gyapon ang resulta sa RT-PCR. Karon kining bagong kaso sa Burgos, naka-quarantine na mga kasyargaw og hingpit nga ginamonitor sa maong munisipalidad. O na latest updates karon mga kasyargaw sa munisipalidad sa Burgos. Good morning Kuya G from Barangay Consolacion. Shout out kan Sir John Helter Espaldon. Gikan na kan Aljon Hovero. Salamat po. Good morning Kuya G. Keep safe ka always. Gikan na kan John Mark Masadya. Salamat John Mark. Good morning. Magandang umaga kanimo din na. Salamat. Samtang mga kasyargaw, BFP dapa adunay bag-ong OIC. May kortesiya na kagahapong adlaw alas 11 sa buntag mga kasyargaw ang bag-ong hepe o officer in charge sa Bureau of Fire Protection dapa ngadto na sa opisina ni dapa Mayor Abet Matugas. Isip bag-ong chief sa maong buhatan mga kasyargaw. Dahil kining karon nga si SFO2 Nicanor Porpayas mga kasyargaw. Mga latest updates dito na sa BFP dapa mga kasyargaw. Good morning po sa tanang viewers nato karon. Salamat. Magandang umaga mga kasyargaw. Happy viewing po. Good morning usab kan Junel Isaac Legaspi. Salamat Junel. Good morning. Magandang umaga kanimo din. Good morning Kuya G. Pa shoutout ako kay Manalina Miranday nga nag-birthday ko man na adlaw. Thank you Kuya G. Gikan na kang Ma'am Annelyn Solyoso. Happy birthday kang Ma'am Lina Miranday. Happy birthday po. Good morning Kuya G. Salamat sa news. Gikan na kang Ma'am Nezil Domingos Bosito. Salamat Ma'am Nezil. Good morning. Magandang umaga. Samtang mga kasyargaw sa laing bahin sa mga balita karon din nila sa tong programa. Duha ka resort sa General Luna gipailalom sa lockdown. Opisyal nga gika-report karon sa Rural Health Unit sa General Luna ang upat ka confirmed cases niini. Ang maong upat nga naitala nga turista mga kasyargaw nga kanhing negatibo sa RT-PCR apan nakasinati sa sintomas usa ka semana human nga misulod kini sa General Luna. Sumala pa
sa contact tracing nga daghan ang nakakontak ni ini apan ang mga contact tracers nagpadayon na sa hingpit nga contact tracing. Ang tanang positibo nagpuyo sa duha ka resort mga kasyargaw apan pagkahibalo nga positibo kini gitibo na lang og sa usa ka resort alang na sa pagkumpleto sa ilang quarantine. Gikataho nga mild symptoms og kini ginamonitor na adlaw-adlaw. Ang mga pasyente naghulat na lamang nga mahuman ang ilang quarantine hangtod na sa April 10, 2021. Samtang ang LGU General Luna may desider nga ipailalom sa lockdown ang duha ka resort nga gipuy-an sa maong mga pasyente o maong mga bagong COVID-19 case. Naila ang maong mga resort nga ang Lamari Resort mga kasyargaw o kini gi-lockdown sugod pa ni atong April 1 hangtod na mga kasyargaw sa April 7, 2021 o hangtod ugmang adlaw. Samtang ang Kalinaw Resort ginahulat na lamang ang paghuman sa quarantine sa maong mga pasyente hangtod na sa April 10, 2021. Mga kasyargaw, maong nanawagan karon ang LGU ug RHU General Luna nga obserbaran ang social distancing, hand washing ug wearing of face mask ug uban pang public health protocols mga kasyargaw. Mga na latest updates dito na sa General Luna karon mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga, happy viewing po. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, si Plus Pambi mipahigayon og Executive Committee meeting. May pahigayon netong Marso 30, 2021 og regular committee meeting ang Siargao Island Protected Landscape and Seascape Protected Area Management Board dito na sa conference room sa Surigao State College of Technology Del Carmen Campus. Gitambungan kini sa 16 o 16 out of 20 ka EXICO members nga gilangkuban sa mga municipal LGUs, academe, NGOs ug partner agencies. Og sa mao nga meeting ang nahimo nga highlights mao ang official launching sa C+ Super Squad flagship species mascot. Ania ang usa sa mascot sa maong squad ug ang pagpasabot o meaning sa mascot nga si Suwano gikan na sa Socorro uban ni Municipal Environment and Natural Resources Officer Karim Jason G. Sanco. I am Karim Jason G. Sanco, the Municipal Environment and Natural Resources Officer of the Municipality of Socorro. We chose Suwano as our mascot. Indirectly, this Suwano actually conveys a message to violators and people in general. Megaphone represents as awareness in terms of policies and laws in the country as to protection, conservation, and wise utilization of marine species. Whereas the radio means the communication of enforcers during the conduct of patrolling in municipal waters. And the hat with C+ logo proves that the municipality of Socorro is part of the Siargao Islands Protected Landscape and Seascapes through enforcing consistent with existing laws and policies. As a whole, Suwano mascot represents as enforcement within the municipal waters of the municipality of Socorro. Mao kana mga kasyargaw ang usa sa flagship species mascot nga gilusad ni atong March 30 mga kasyargaw dito na sa SSCT Del Carmen Conference Room. Ang pagpasabot mga kasyargaw o ang paghatag meaning sa mga mascots mga kasyargaw nga gihatag sa NGOs aron na pagproteher sa kinaiyahan ilabi na sa mga kadagatan o kadagatan mga kasyargaw sa
Siargao Island mga kasyargao. Daghan pa na sila na atong i-feature mga kasyargao. Og thank you usab kan Sir Julius Jerhen. Salamat po, good morning. Og sa tanang staff ni ini. Ilabi na sa Rare Philippines. Salamat po. Og ang Fish Forever program ni ini mga kasyargao. Salamat po kaninyong tanan mga kasyargao. Mga na latest updates mga kasyargao dito na sa gipaygayon nga meeting sa C+ Pambi. Good morning po. Good morning Kuya G og sa mga tigpaminaw sa Siargao TV. Happy listening sa mga taga San Benito, ilabi na kay Mayor Gina Minir og SB members, kay Ate Mina diha na sa Libas del Carmen og sa kubana na si Ismail Espaldon. God bless. Giga na ka Ma'am Cherry Orquez Espaldon. Salamat po. Good morning. Good morning Kuya G. Pa-shoutout po. God bless. Giga na Candelio Arcular. Salamat po. Good morning. Magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargao. Salamat po. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, Coastal Cleanup Drive gipahigayon sa Pilar. Niatong April 3, 2021, alas 6:30 sa buntag, ang personahe sa Pilar Municipal Police Station sa pagpangulo ni Police Lieutenant Vedovin Galientes, ang OIC sa maong estasyon sa kapulisan. May pahigayon sa Coastal Cleanup Drive uban sa partisipasyon sa miyembro sa KKDAT sa nagkalain-laing chapter sa mga kabatan-unan sa munisipalidad sa Pilar, ang Pilar United Gay Association, Haboy Vegetable Growers Association og Pilar Operators and Drivers Association. Kini nga aktibidad gipahigayon dito na sa Magpupungko Beach, Barangay Pilaring, Siargao Island. Aron na nga hiulian mga kasyargao ang pinakasikat nga Magpupungko Rock Pools og aron mamintinar ang kalimpyo aron na maka-attract pa og more nga mga turista mga kasyargao. Ang latest updates dito na sa munisipalidad sa Pilar. Good morning po, maayong buntag kaninyong tanan mga kasyargao. Happy viewing po. Samtang sa laing bahin, unom ka pasahero sa sakayang pandagat, malampusong naluwas. Malampuson nga na rescue mga kasyargao ang usa ka sakayang pandagat nga naila nga MBCA Princess Ayana Jane nga adunay sakay nga unom ka pasahero nga naglawig sa kadagatan sa Basol Island, Surigao City. Niadtong Domingo, sumala pa nga nakadawat og tawag gikan sa Surigao City Disaster Risk Reduction Management Office ang Coast Guard nga adunay rescuehon nga sakayang pandagat. Maong dali kini nga mi-deploy sa ilang quick response team aron magpahigayon sa search and rescue operations samtang pagpaingon pa sa Coast Guard sa maong insidente. Nakita nila nga ang distress nga mga individual nga na-rescue na daan sa usa ka lumalabay nga motorbangka nga MBCA Leo nga paingon sa Surigao City. Maong mihimo na lang og escort ang PCG o Coast Guard paingon sa punta bilang-bilang sa Barangay Taft, Surigao City. Sumala pa sa investigasyon nga gipahigayon nga ang MBCA Princess Ayana Jane mi biyahe gikan na sa Dulong, Barangay Washington, Surigao City, sakay sa unom ka tawo paingon untana sa Barangay Danawan, Surigao City. Sa maong paglawig sa kadagatan, kalit nila nga nasugatan ang dagko nga balod, maong nalunod ang gisakyan ni ini nga sakayang pandagat. Naila ang maong mga sakay nga sila Aljun Ching, 29 years old, single og residente sa Barangay Danawan. Michael Balili nga 39 years old nga nagpuyo sa Barangay Sabang. Si Jeter Sigara nga 23 years old, single og residente sa Barangay Luna. Ang ikaupat mao si Louis J. Sigara, 22 years old og residente sa Barangay Luna usab. Samtang ang ikalima si Angelo Kawaling nga 20 anyos og nagpuyo sa Barangay Luna. Samtang ang ikaunom nga sakay niini si John Mike Balili, 16 years old og residente sa Barangay Sabang.
Surigao City. Malampuson kining naluwas mga kasyargao. Mga latest updates dito na sa syudad sa Surigao mga kasyargao. Good morning Kuya G, pa shout out sa Escauso og Salbalosa family o guban pang mga kalumunan. Maraming salamat po. Gikan na Sir Edgar Escauso. Salamat po. Good morning, magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargao. Salamat. Samtang sa laing bahin, NPA squad leader mitahan sa kapulisan. Usa ka squad leader sa Guerrilla Front 19 Northeastern Mindanao Regional Committee nga nag-operate sa Agusan del Sur ug Surigao del Sur ang voluntaryong misurrender kagahapong adlaw. Human ang tulo ka tuig nga pagka-miyembro niini sa walhong grupo base na sa ikataho karon sa PNP Caraga. Dala niini ang usa ka kalibre 45 nga pistola na ila ang maong surrendery nga si alias Saski, 30 years old, residente sa Santiago, Agusan del Norte. Ang maong surrendery karon ana sa Santiago Municipal Police Station aron na sa pag-assist alang na sa proseso aron mamahimong benepisyaryo sa Enhanced Comprehensive Localized Integration Program kon ICLIP o ang panghatag og financial assistance, free housing o free education nga benepisyo kaniya mga kasyargao. Mga latest updates dito na sa Caraga Region karon mga kasyargao. Ilabi na ang pag-surrender sa maong NPA squad leader mga kasyargao. Salamat po. Good morning. Samtang sa laing bahin, mga nabakunahan kontra COVID-19 sa atong nason, kapin 800K na. Ana-ana sa kapin 800K ang nabakunahan batok na sa COVID-19. Kinihuman nga magsugod na ang COVID-19 vaccine o human nga magsugod ang COVID-19 vaccination drive sa panggamhanan sa atong nasod nitong first week pa sa Marso. Sumalak ang Presidential Spokesperson Harry Roque nga ana-ana sa kinatibuk ang 795,000 ang nabakunahan sa hangtod na nitong April 3. Lakip na niini mga kasyargao ang ihap sa mga medical frontliners, senior citizen o pipila ka individual nga adunay comorbidities. Samtang sa gipagawas nga datos ni Roque nga adunay 2,669 na mga vaccination sites ang atong nasod on naanay vaccination sites nga miabot sa 2,669 mga kasyargao ang atong nasod Pilipinas. Mga na latest updates karon mga kasyargao dito na sa kauluhan mga kasyargao. Good morning po, magandang umaga, happy viewing po kaninyong tanan. Salamat mga kasyargao. Good morning usab ka nga Marcella Bisley. Good morning, magandang umaga, happy viewing po kaninyong tanan. Good morning Kuya G. Salamat. Happy viewing po sa tanan kaninyong dina. Ilabi na sa mga taga-dapa. Good morning po, magandang umaga. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon mga kasyargao, Johnson & Johnson misumiter na og EUA sa atong nasod. Misumiter na og aplikasyon ang Janssen Pharmaceutical Company para na sa Emergency Use Authorization kun EUA alang na sa ilang COVID-19 vaccines. Sumalak ang Food and Drug Administration Chief Eric Domingo nga nagpasa na og aplikasyon nitong Miyerkules para na sa EUA ang maong kumpanya. Dugang pa nga moabot sa 21 ka adlaw ang proseso sa evaluation alang na sa maong aplikasyon mga kasyargao. Mahinumdumang 66% ang efficacy rate ni ini og pwede itupok sa 18 years old and above. Mga na latest updates dito na sa kauluhan karon mga kasyargao. Good morning po sa tanang viewers nato karon. Salamat kaninyong tanan mga kasyargao. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, balita nato sa entertainment. Kelly Day gikoronahang Miss Eco International first runner-up. Gikoronahang first runner-up sa Miss Eco International pageant mga kasyargao
ang pambato sa atong nasod Pilipinas nga si Kelly Day ug ang nahimong beauty queen mao ang South African nga si Giselle Uys. Kining pageant gipahigayon dito na sa South Sinai, Egypt, mga kasyargaw. Winner usab si Kelly nga Best National Costume sa preliminary sa maong pageant. Human nga gisulob ni ini ang Red Maria Clara inspired Filipina dress nga nagihimo ni Luis Pangilinan. Sa nausab ka Filipina Pride ang midaog mga kasyargaw sa larangan sa pageant mga kasyargaw. Mga latest updates dito na sa entertainment karon mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga mga kasyargaw. Happy viewing po kaninyong tanan. Samtang ang atong COVID-19 updates sa atong nasod Pilipinas. Ang atong nasod Pilipinas karon mga kasyargaw, adunay 803,398 ka total cases sa COVID-19. Nadungagan kini kagahapong adlaw mga kasyargaw og 8,355 new COVID-19 case. Mao ang atong total cases sa active cases nato 143,726 na. Ang total nga naka-recover ana sa 646,237. Samtang ang mga nangamatay karon mga kasyargaw ana sa 13,435. Good morning po, magandang umaga. Happy viewing po sa atong tanan. Happy viewing sa tanang viewers nato karon og reactors, commenters. Salamat po kaninyong tanan, mga kasyargaw. Dinhin na lamang ko kutob hangtod sa sunod nato nga panag-uban. Dinhin na sa atong programa Siargao TV News para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran. Dinhin na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga, og sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, og sa tibuok kalibutan. Kininyo nagalagad sa live stream karon, Kuya Jim, ingon kaninyong tanan mga kasyargaw. Pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamod. Ingat Siargao, ingat Pilipinas. Good morning kanatong tanan. Happy viewing po. #Siargao TV.